balay day tanuang Guryaw. Amang ano, agkulapit tumanan ay nawaw. Paspasturan na mo't analaing ka, Tulyo Lakay. Di mo ka di makita kanayon amabsaw. Basta pastor ko na. Basol na, no saan nga garam. Ay, iruutam atap no mabsaw. Ay, buludag man nga rod. Ay, natadam abunang niyo, tatang. Ay saan? Tay kumpay ti alaam. Ang mga nutilaman pangitagtag bata mo. Mangudal tukit din. Kat namnamin san laang nga inusar ka. Kano isumit nga ron. Usaren ata bunang. Mangudel ti bunag no tila pangitagtag batam Guryaw. Gimagatang kay pailang nga rod no di yung la usarain. Ipabulod mo kit din, Lakay. Tinapatag saan akong kumpurmay ti pangitagtag batan na. Ha? Nangagyaw timbaga ni nanang tatang. Ipabulod yun. Si kamot ti lumabas, Linaw. Sa dino ti papanam. Mapanak agi pastor, manong Guryaw. Ay, nawaw. Ay, ipastor mo man ba't tayo may. Tapno, saan nga isupay apakabannog akno ka. Apay, kumakit awam ba't ar-aramidam? Agsapol ka ati pang ipasturam. Ijayak nga rod turod ko mga pastor. Di ka umumay ijay Sana talaga Ta ijay waig ti pagpasturak, manong. Ay, kuwa kaya. Ijay katurod, ta siyak ijay waig. Anya? Ay, nawaw. Saktin mo na ijay waig. Inakon, ang mga noon anak. Ay, salbag. Ay, sana mabalit na makaw na ijiwaig day talinaw. Amuhon, manglikaw ang itibagnan, tamapanak ijiwaig. Nalalang tutirot ijay kay. Ay, naipastor ko tinuang may. Naibaglang tanaunak day jalinaw. Nagloko ka magtamanong Guryaw. Unak nagkali ko iwaig ti pagpasturat. Inunaan na. Ijay ko ma. Sana kaya't tinuang ko. Isuwa dito'y kamin. Ano ikan? Anyan tulangan ti bagak ka ni manang biron. Sapay bilin na kad dito'y iwaig ti pagpastura. Ay kay talaga kastalino. Wala. Ano samtag birok iti sa balay? Ipulong ka kinanti Susan. Urag pulong ka. Awan tungot lang maramidan na. Ay nawaw. Nakailan ka man ng dita Guryaw. Awan lat aramidan no dita gilad. Naimbag no saan nga sakit talikod mao. Ay na, relax ka kadilang tatang. Kasangsangpot julan, napudot man ang tiulo yaw. Ay, naramid mo ka na. Hindi paramid ka. Nalpasan na. Naipastor ko, ti kakaiso na anwang tayaw. Sa dinaw, tinangin pastoram. Ijay waig tatang. Anya, ijiway ko nam. Wen, naimbag ijay ka do tiruot. Ay, nawaw. Nukasta. Inununa ang manan nilino akasinsin mau. Nasabat ko itay. Tamapan ka no agpastor ijiwaig. Talaga kasta tatang. Amuyo may. Nadiskarte to'y anak yaw. Diskarte taro pa mait. Kano da kami kaninanang mo timang pakpakan ka. Diskartay. Rumbang lapakan ng daktatang. Tano saan? Asino nga rod ti ibaon nyo amang ipastor itinwang yaw. Ay, si kamot ti masabat ko, linaw ka anakan. Sa dino ti nagkapamayan. Papayakas lang nagsangsangit ka. Kasano nga may nanti? Inunanak ni Manong Guryaw nagpastor ijiwaing. Ti ko na ijay turod ti pagpastoran na. Anya? Bagbagaan yun tuman. Bayam, bagbaga akto di kasinsin mo. Talaga alinulo ko ti aramid da di aguryaw. Agyaman nakanti Kahit sa dino nga iti pagpastura maun. Ijay latawaig Awan mo turuot ti sigod na pagpaspastura. Ay, nawaw. Apay akas tatilangam anagawid si Kali, no? Masurunak ka ni Manong Guryaw, Manang Biron. Apay, adda ka di manan kalukwan nga inaramid na, ading ko? Inbagak lang nga ijiwag ti pagpasturak. Inununan nakit din. Anya?
Ay, talaga mo't day di akasinsinta. Laklakayan, nakas dyan ti ugali na. Wan nga rod na. Numaamuan ni Auntie Susan dayta nga inaramid na, sigurado ang maungtan manan. Hinpulong kun Nasayat mo, tapno bagbagaan da. Awan nga ron, manang. Ala, umunag ka nga rodan, tag merienda ka. Sigurado ang nabandog ka anapan nagpastor. Ay, bye-bye am da di akasinsin guryo. At dantulat tapag nakman na. Anyaya man ang tinaramid mo iti kasinsin mo si Kaguryo, anak ka. Ay nawaw, nagpulong ka da kayo? Di ka lagbay ni ti kastangar aramidam. Imbaga na kanukan ka, nga itiwaig ti pagpasturam, ngam inuna ang matag. Kasta talaga. Ibagayon tulangan kan ko na a better luck next time. Ayawan ano kasta ka akanayon. Ad akagura na ka ti kasinsin mo. Oh, agbaaw tumilang tigura na. Amuyo mo nga special child ni Linaw. Malipatan lang to. Ay sausti ka man. Uray kas jay ti kasinsin mo. Dakdakal ti maitultulong na iti kabsat na. Si Kangay. Day talag pastor mo ti amom nga ramidan. Sobra kayo, Mike. Apay, nasaktan ka. Kat pudno mo timbaga. Manong Guryaw, apay asin murot ka man hindi ti pagpastura. Magsapol kay ti pagpastura ma. Katuan, Mat. Naira na lang amin asikati muna ang nagpastor dito, oy. Kaya takadwa kang nagpastor. Pumanaw ko dito, oy. May nawaw. Tinwang miti ka sa ritam. No kaya't nati pumanaw. Ngando din na kayat. Di awan mabalin. Amumot ay tinwang tagsa ko. Ay nawaw. Amuna Laklakayan. Ne, anyat ko na, Blinaw. Iswa ka na yung nakanguntan ng kulhulyo. Tadalang langgong mo, Manong Guryaw. Kinadapay sadsadot mo. Nagsadot ka nga sa politi pagpasturam. Ay, nagado ka nga'y pagpagamon. Sumurot ka kidi kanyak. Tamang alataman iti papaya. Sige, Linaw. Si Pawam tinaloom a papaya, ha? Pumanaw. Inayadong ibalsak, tap na masipaw ko. Kung sana malot-lot. Ala. Ito yun, ha? Adetan. Ibarsak ko. Nasipaw ko, Manaw. Si Pawam pa'y dito sumaronaw. Alang Manaw. Si Pawet. Umasidig ka dito ay papaya, ha? Ninaktangan ako na kumkumpot dito, eh. Inton na kasi dag. Igagarak nga itinag ti kalooban ti bunang kankwana. Kita agmano di masaktan. Ada akong dito, Nay. Itinag ko. Ano ikaw? Ano nga din tinag mo? Ay, natinag mo ti kalooban ti bunang kaw. Imbag ta di bukod ko tinatamaan. Saan at tirupa? Ay, si Pabo mga rodon, ti may sa papaya. Kamu ka na. Anya? Umuna ako na agawit. Makamukan. Naglukon. Anyat orasan, hindi malagawid ang dadya, Guryaw. Abangan no sinurot naman ang nilino iti nagpasturan na. Ay, una yan dadya, anak mo. Laklakayan nakas dadya, ramid na. Ay nawaw. Bayam, palagi paktumanan no sumangpag. Humpang laing, ta nakababain. Laklakayan dadya, langkong. Wan nga raw, maminsan pa'y ngagpulong nilinaw. Talaga makaraman kanyak day di aguryaw. Imbes nga dakatulungan ta. Ay na, sakit mati ulo, itid na. Mala, mapankakit din iti kusina tamangantan. Nakaluto ako iti pangaldawan tayaw. Neng, apay, akas lang nabambanog ka, Lino. Nagtartarayak manang. Ang mga nung kamato na ni Manong Guryaw. Apay, anya man ang tinaramid na kang ka? Kuna na mga lakami ti papaya. Ngayon tininaganak mo't iti kaluban ti bunang. Anya? Kita niya ti bukot ko na tamaan ni. Nay ko.
Ay, wan! Ay na! Talaga alanggong dayjay aguryo! Apay akasta tila nga managawad, guryaw. Ay, masurunak iti dayjay, Lino. Apay, Pinanawan na alatan. Naimbag ko man o sinipaw na ti papaya. Saan pa ilang man? Tilang kukuha na ti sinipaw na. ay nawaw, dahil talaga ayam. Sakit tinakam kiti dayjay, Lino. Anya launay ayat ipagsaksikitan tinakamaw. Una, tanalut-lut ti papaya kinnan ko. Ay agsardeng ka man, guryaw. Kadayon mo aluklukon ti kasinsin mo. Itatasan na sinipaw ti papaya, tas taunay yan ti unget mo. Ha, ha. Amo kong teramidag tap na makabalas ah. Ay, di kagar-ara, may si kaguryaw. Mabit lang, Linaw. Nakapastor kan? Nalpaso na. Agawid ka din? Una tawa ng teramidag dito eh. Ada na panunot ko a shortcut adalan. Ang mga nulok kunak manon. Saan? Sige, kidim. Makita mo na dyan na lawa tabla. Apay day, Jay. Pagayos-usan nga, hindi kiti ubeng. Sumalog day ta iti karutan. Agayos-us ta sumalog, tapno saan ta amag na. Into nanda kami iti pagsalugan. Irimidjok tapno matinag. Iti kasta, makabalasak. Ni, apay na kang irsika, manungguryo. Ha? Kwa, awan. Adala na lagip ko, Lino. Sikatiw mo na. Siyak iti balik ko dam, Lino. Agtugaw tangarudan iti tabla manong. Alang arudan. Tanay, anyat oras eh. May isa. Dua. Anday ta, agaw yung ustan. Pagsikig at titabla, tapno makabalasak. Ay, nagsikig titabla manong. Ay, kumput ka na yung bag. Kumput ka itirot. Ang mga numapaklip titabla. Apay ay, diyak mo tan makontrol. Ay, sus, sabali mo tan tipagturuan titabla. Ay. Ay, nawaw. Anyat napasamak kan ka manong guryaw. Anay ko, nagsakit din sikat ko. Anay. Diyan sa payan, makatakdar. Linaw. Apay ngamin na pinasikig mo titabla. Anya ita, sikat tinadangran. Agraman tarupam ko ne. Nasugatan. Diyak may gagara tayo, Jay. Inaramid mo, kung na madi may gagara. Tulungan ako na, Lino. Anay, sakit ti sikat ko. Anay. Kung ano di mo kasapulan ti tulong ko. Alagi din, tulungan ako na. Mga nusap-sapulan na kung dananang kantatang. Anay. Ay nawaw, day tatigan na bam guryaw. Ni tatang may nagsakit lang arudon ti bagbagik. Kastapay la ti bagayo. Ay na, day tatibo nga ti kinalanggong mau. No di mo kumaing gagara pinagsikig ti tabla. Sana napasamak ti kasta. Ay sana po no day ta. Nilinaw. Iso tinang ipasikig iti tabla. Ay nawaw, tagrason ka pa ilang aben. Agsardeng kan si kaguryaw. Di mo ikalintagan ti kalukam kunaknay. Ha? Kaya't mau ti mabalda daw, ah. Gusto ni Nanang Mau. Ha? Pag nakmam day ta napasamakan ka, Guryaw. Di mo urayan na mabaldado ka. Sakbay ngag nakam ka. Ay, nawaw! No dakas ti aramid mo, dakas tumat ti masagrap mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
papanam, Vilma. Ay, nawaw! Sika magayam, Zinay. Ha? Unat mo tabuok mo. Inpariban ko man, Mare. Ay, sana ulatan, Mare. Ay, no. Magustuak man taunat abuok mo. Kat noon nat magtibok mo. Wen ngam adayo amay mayat tabuok mo, idi nagpariban ka. Ay, kasaritak tuman ni Floro. Tapno ipariban ko mo, tibuok ko. Panagkunakit saan mo nakasapulan ti agpariban. Ha? No ka ba ulang tagpariban? Di ka ba ulak man? Floro, lakay. Inted mo't kanon ni Box ti bayad tinatenta. Apay ko manuinted na. Ay, nalakay. Kaya't ko kumamot ti agpariban. Ha? Ay nawaw. Itiyan niya aga po. Kani, unat mo tabuok mo. Bakit? Basta. Kaya't ko nga rin mo't ti agpariban. Apay ko mapay lang ka unat nga ro doon tabuok mo. Basta. Kaya't ko kumamot nga rin ti agpariban. Lakay. Ibingayan naktumot itinaglakwam itinatang ta tinulungan kamot nagtrabaho ijay garden. Imbis nga igatang tayo ti masapsapol dito palay. Basta, ited mo tibingay ko itibayad tinatengta. Sa dinaw ti ayan ni Vilma, Floraw. Nagpaili tatang. Ay nawaw. Kino dapay mo bangos kan karnya ginatang na dilunais. Saan ka nung agpaling tatang? Mapanagpariban. Agpariban! Apay ko unat mo tibok na. Jack, amo tatang? Wala nakita na nagpariban ni Zinay. So atuladan naman ay. Ay, unag paiso niya. Nasalaw ko ni Cindy di tadalan. Kat, ni, unat mo tibok na. Ay, una yan ni Vilma. Tuladan na tayo namin na makita na. Huwag nga ron tatang. Uray saan mo kasapulan ka, pariban mo tayo. Unat tabuok mo kung kunak napanlatamay. Magsaysayang lay ti kwarta. Ay, ko nagtumat. Bagay ko ti agpariban. Ay! Sigurado nga ado ti umapal kanya no makita na ti buok ko. Itay kapay kita sa iwa na ti Sunday. Ay, nawaw! Makapakigtot kayo mo, tatang. Teka, tinagusarami ti kwarta ngayon ti asawa. Sana bali tabagay ko mo, tatang. Saan aya? Oo. Kitaan nyo ti buok ko. Ay na, kasla buok ti artista. Ay, daka mo kang ka. Yung kakiiti tuludon ti balon ti asawam. Nasa papay mo? Ay, nawaw. Ay, mabit lang tasagay sayak ti buok ko. Ha? Ay, naitay ka pa sagay-say. Ay, kurang pa'y nga ron, tatang. Masapul nga inoras, ti panang sagaysay ko, iti buok ko ita. Apay nga itakalang Vilma bakit? Mabisbisin ako. Itay pa yung urayan. Pasensya ka na, Floro, lakay. Nasalaw ko ngamin ni Ante Rosa. Kat napagsaritaan, iti may papan iti unat abuok ko. Ay, una yun. Tultuladom sa mo ni Sini, akaarupa tayo. Ni Zeni? Ita niya kumaaga po at tuladak ni Zeni. Saan aya ang mabalin akayat ko lang agpariban? Amo kung ti style mo. Ay, lakay. Ibati ko ti balon mo dito'y Makamo kanton amangan. Agawid akmat la adagos. Ay, mabit lang. Anya ka diti paaramid mo. Kita ma. Amangan no adda manen makitam di tadalan ket tuladem tumanan. May busti kwarta. Wen ka di. Danagmun aya. Nagpariban ka mat nga agpaiso, Mari Vilma.
Siyempre, Marizeni. Kita ang tibuok ko, Ay na, kasla buok ti artista. Kat, sigod mo't. Sigod ang amayat tibuok mo, uray idi saan ka pa'y nagpariban. Amo ka. Ipagpagamlaang day na tatipanag ko nam, kat si kalang ti makabaal nagparimban. Ni, napaulimag ka matan, Marvel na. Kwa? Ay, adala nga min nalagip ko, Mare. O sige, panawan ka pa'y tapno saan ka amataktak. Sige, agan-anag ka, Marvel na. Ay na. Kunaklakit din no artista ti masalaw ko iti dalan. Si kamot gayam, filma. Sa dino tinagapwam. Ay na, Nana Lucia, napan ko man intulod ti balon ti asawa. Kasta gayam. Mapanak mo't ijay ile. Nana, awan ka di ti madlaw mo? Ay nawaw. Kas kumaitian niya, Vilma. Di mo ka di makita ti buhok ko nga unat. Sigod mo't nga unat ti buhok mo. Wen Nana, hanggang amuyo, nagparibandak. Ay nawaw. Uray ni Sene. Nagpariban mo't lang. Aguray ka, Nana. Adda madlaw ko. Ha? Agna nga ka man, Nana. Ay! Inpaalad mo gayam dagitingipan mo, Nana Lucia. Ay na, italaan adlaw ko ang nagpa-brace ka. Ha? Lakay, mangan ka pa'y ha. Adupay ba tinagbati amasita? Hoy, diretso nakman, Vilma. Ada ka di masapol, Maw. Itay pa yung makadlawa ka. Wangamin, lakay. Kuha nga. Kwa, kaya't ko kumamot ti agpa. Brace, itingipan, lakay. Anya? Ay di ka gararamid si Kabilma. Ada na kay budgetan ti kwartata na batay. Alan, lakay. Italaang mo. Kaparpariband mo. Ita, agpabres ka manan. Kwa, nakitak namin itay tingipan ni Nana Lucia. Kat, ay na, wow! Nagmayat aboy buyaan si ka. Mangan kakit di matayin tani, aginanatayon. Alan, alakay. Sige ka din, palubusan na kun. Ay saan? Igatang ko iti abuno kun similya ti kakaiso na kwartata yaw. Sama isa. Sana basta-basta ti agpabres. Ti brace ama ko nakit para lang kadag iti ada diferensya tingipin na. Kuno nagnina. Basta, kaya't kumati agpa-brace itingipan, lakay. Anya ti masapol mo manang Vilma? Adala ko mati umay ko damagan, Georgie. Ano yan? Nang hinaayat ti agpa-brace itingipan. Ay nangina. 45,000 sama ti kababaan ita. Ay no, wow! Nangina magayam. Apay, agpa-brace ka manang. Wen ko ma. Hoy! Nagmayatupit ang ipon mo. Panag ko na, kahit sana nakasapulan ti brace. Oh? Mayat ngamin aboy buyaan. Kita man dagiti kalugaran tayo. Kaduan na kat naka-brace. Uray ni Nana Lucia. Nagpa-brace mo tan. Nasalaw ko nga ron ijay dalan, idi na minsan nga aldaw. Ay na, sana gaputa da nakita man naka-brace kit tuladem. Para laang da dyan kadagiti ang da diferensya tingipin na. Kaya't ko nga ron mat. Di ka gararamid manang. Saan apang forma ti mako na abrace tingipin? Do-it-yourself braces for only 1,500 pesos. Ay, nawaw!
Ay, i-message ko man to'y nang i-post. Ada magayam ti saglalaka a braces. Ah, ti ko na ni Georgie kat nangina ka no. Ada magayam 1,500 pesos lang. Hindi kong kunam di tamo bakit? Ay no, wow! Saan asikati ka sa saritak, Floro, lakay? Anya nga raw. Agbalakan. Agsasaukan. Agmaymaysa. Kwa, ada ngamin nakita ka for sale at do-it-yourself braces. Ay na. Masapol ngamin ayang agpabris ka kat aw diferensya tangipon mo kuna manan. Nagmayat ngamin nakitkitaan no naka-brace ti may sa atao. Lakay. Kas kumakan ni Nana Lucia. Kan dagiti dadto maakalugaran tayo. Ay, sana masapol at tuladom ti amin ang makitam. Panunutom pa'y anaimbag, no kasapula mo no saan na. Tatang, sa dino tinang ikargaan nyo iti order ko nga in-deliver da itay. Ada iti salas. Anya day jaya. Braces day jay, tatang. Naa. Ay nawaw. Talaga gaya madesidido kang agpabres. Wan kayat kumot. Iso nga ro ti uso dito lugar tayo. Ay, naimbaglangan Taadda nakitak analakla ka. Di ko na ni Georgie. Kahit saan ka no basta-basta ti agpabres. Kayat ko nga ron tatang. Nagmayat to pa'y akit kitaan. Apay pang porma gayam ti bres. Ay na, aglisi kayo man kit di itidalan ko tatang. Takita, no husto mat lang tin-deliver da nga in-order ko. Ay na wow! Anya tinaramid mo manang Vilma! Ay na bakla. Bagay ko kadimat lang ti braces ko. Hay, unay kan. Awan mat makita ang diferensya tingipan mo. Nagpabris ka ki din. Iso nga rod mat ti makitkitak nga uso ita, Georgie. Hay! Saan nga amin ang makita tayo? Kitrumbang atuladan tayo, manang. Ay na, idiretsyom kit din no kayat mo mat ti agpa-brace. Tauray siya kung ti agorder para kan ka. Ano? 1,500 pesos lang to brace ko, bakla. Oras! Naglakamot din! Katuan, ginatang ko iti online. Anya, agorder ka kadimat? Ay, wrong! Tsak kayat. Inton kuan, madadaal pa iti special ang ipon ko. Sapay nga nasakit mo tanti gams ko. Sapay, jak maikat ti do-it-yourself a braces ko. Ay, sus. Ay, yan parikaw, tanakaw. Tatang, kita man ti gams ko. Lintag. Ay, daytan. Ay, ang mga nudaytan to, din ti pakaalam iti sakit mo, anak kaw. Aha, ay, uy, di na kumamot-but-but ngan tatang. Saan ka but-but ngayon? Tay bagba alapod naw. No ngay may infeksyon, tagamsmaw. Ay, tulungan nakman nga ro, tatang. Tulungan nakman ang mangikat iti DIY a braces ko. Ay, jak amaw. Ang mga no, masugat pa'y tangiwa maw. Mapangkalangan iti dentista ta matulungan na ka. Tano siya, anya nga iti amaw may papan iti kakastabanag anak kaw. Anya tararamidam dito garden, tatang. Ay, agawid ka pa'y Ma'am Floraw. Ne, ano mo? Apayaya, tatang. Kaya't ni Vilma ti mapanay hospital. Talimtag ti gams na. Hindi na maikat ti DIY abris na. Anya? Tinto mo lang amin mapampanunot ti asawa mga ramidain. Huwag nga ron, tatang. Hindi pa lang ngayon bagak kan kuha na. Asaan nga agpabres. Ipilit na may. Gimatang pa iti online. Ano nga ni Manang Vilma, Manang Floro, Kasla saan ba itong nagsasao? Nakapixmas pa ya ka na yun. Ay, limtag at tingipon na, Georgia. Anya?
Gapo, iti do-it-yourself abrace a ginatang na iti online. Dayjay, kasya tinapasama. Tuladin ng tumang amin namin na makita na. Naimbaga, tasana nakaraw. Awan ti diferensya tingipin na, ngam kaya natin agpa-brace. Kasamod latin ako nak. Manyang ay, inaramid na mait. Ay, bareng pag nakman na, tinapasamak manong. Saan ngamin anasaya at nga amin ang makita na, katuladan na. Ay, manong, anya nga di ko na gatangan nyo. May sa kilo man nga asukar, ating ko. Ay, sige, mabit lang, manong. Mabising ako sa wala ko. Anyak ko nam, anyak mawawatan. Mabising ako kunak. Isuro man lang ito dyan mawawatan. Kaya po timangan? Nagrikat ka, tikas tuyo na yan. At tuyong tinanong, Vilma, di mo liplipatan. Tumaran dagiti agas mo. Ipatumar mo, pluraw. Untatang, katagyaman na kada kayo. Flexion kan kadaytaan na pasamak, anak kao. Huwag ngagpaisaw, bakit? Isong ngayon maminsan, dumngag ka. Di mo ipilit ti kayat mo. Ken saan ang masapol, nga amin ang makitam, tuladam. Amot gaya, Mari Marta, anya ti masapol mo? Ay, umay ko kumadamagan. Nagpapautang ka pa lang, Mari Isang. Wen, agpapautang akpay laang. Iso na laang, ta medyo nanginamot basit interest na. Mano aya, Mari? 5% monthly, kumaray. Saan ko ngamin akwarta ti ipapautang ko? Adamot financer ko, maray. Iso ano di mo kabailan ti 5% monthly? Agsapol kalatan iti sabali a pagutangam. Ay, okay lang kanyak, Maray. Pautangan nakman nga ron iti 20,000. Payable in 3 months. Ay nawaw, nagdakulan, Mari Marta. Ay na, adalang namin napatag apang ramatak. Di ka madanagan. Ta saan ko mga itarayan? No kayat mo akat agpinirma talata. Tapno makasigurado ka, Maray. Ay nawaw, sa dino tinangalami ti kwarta, bakit? Ay, di mon salud-sudan, Waldo. Pinasayaat, mangkita ka iti beach ang mabalin tayo a pagbakasyonan. Anya? Tapno makapag-beach tayo mat Ay, nagpudno ka man. Inutang mo mananday ita anya. Sana balay, payable in 3 months. Nawaya na ita. Ay, isublim da ita kwarta. Di ka mang ibabain, Marta. Ay nawaw, bayadak to kunak lang arudan. Ay, no di mo kaya tag-beach, ay kada kamilatan ka dagiti ubing Agbati ka laangan dito balay. Ay, nanaimbag pa'y daman ng Marta. O, apay mo't ana ibagam ti kastabak la. Apay, hindi mo nakita ti post na iti Instagram na aya? Instagram? Wen, isu tinangipusan na, nag-beach dasi ka. Ay nawaw, no kasta, pinag-beach dagayam, tinutang ni Mari Marta kanya. Ha? Pinautangam ni Manang Marta? Wen, ang madamot kit di pinirmaan na. Ay, naimbag ano, mabayadan na dayta? Wen mat siguro, nagkarimot abayadan na adagos, bakla. Ay, nagsapa ka launay mo't isang anak ko. Sa dino ti papanam. Mapanak iti ayanda Mari Marta, nanang. Makaamo kayo matan amangan Sa nabale, tanakaluto ang matan. Anya aya ti aramidam iti ayanda Marta. Mapan ko singiran ti utang na nanang. Talo abulan mat gaya man ti utang na. Due date na ita. Agrubot ka nga rudain. Abangan cute day no masapad amapan ije bangkag da. Kastamot lagi kunak, nanang. Sige nga rod, in na ko. Mari
Mare Marta! Mare! Anya aya ti masapul mo, isang. Bigbigat nga agpukpukaw ka iti paraangan may. Ang mga nanya pa iti panunutan, dagiti kaaruba. Imayak mare, taumayak ko maagsingiran. Ay nawaw. Awan pa'y magtiimbagak nga umay ka, maray. Talo abulan ng ti utang mo mare. Due date na itan. When ang inuray mo kumamot ti text ko. Saan aday ta umay ka agsing-singir no kay kayat mo? Adda pinirma ang mare. Nalipatam samutan. Ay, urayim ti text ko I-text kanto no makadiskarte ak iti pagbayad ko. Saan ang mabalintikas na mare? Utang is utang. Bayadam iti aldaw ang nagtulagan ta. Awan pa'y nga rugma itad ko ita. Urayim ngamin ti text ko isang. Ay, unay ka. Ay, apekas na tilangam ngay may diti balay manang isang. Nahan ano ka? Masurunak iti dayjay amarta. Ay, nawaw. Apay. Due date ti utang na itan. Ngam awan met ti kunanang agbayad. Ay na, napan ka ko maiti ayanda Kano na panak iti balay da itay? Oh, anyang iti ko na. Urayag ka no ti text na. Uwes! Ay, nagpuskol mo ti panagrup-rupa na daitan. Ay no, nudyak lang nakapagtupol itay. Ang mga Unay kameten manang Marta. Na, anya man ti basol ko kan ka, bakla. Ay na, nadamag ko adi mo pa'y binayadan ti utang mo kani manang isang. Day taka de. Ay kat makauray Kurang pa'y ti kwartak. Bayadak tumot laeng. Ay na, no utang, rumbang abayadan. Oy, bakla, amok day ta. Saan amasapul apalagi panak. Kun may sa kunamlan asinumat ni isang ngagsing-singir. Kat no dakkel unay mat interest impautang na. Itata nagastos mo ti kwarta, agreklamo ka ki din. Kat pudno may. Agasem nga iti 5% monthly nga interest na. Ay, umunay ti amin, naibaga naman siguro kan ka, numano ti interes, sakbay nga imutang ka. Ay, uray Dakkel na ti 5% monthly. Ada nagdamagak. Kat sobra ka no ti 5% a porsyento na. Ay, unay kan. Anya, klase ti panuno ti adaken ka. Inutang mo, itata pa nagbabayad, agriri kan anangina ti interes na. Ay, nawaw. Di ka mangibabayin si Kamarta. Bayadam ti utang mo kani isang. Kasano ko maabayadak? Kat dakkel unay ti porsyento na. Ay, nawaw. Oy, umunay ti amin. Among mat siguro, wano na ibaga na mat siguro, numano ti interest, impautang nakin ka. Oh, Ay saan? Itian niya ko maaga po abayadak dahi nga interest. Kat dakkel unay. Ay, naglalaingan nan ngay. nagpuskol ka ti pa nagrupa mo, takas ta pa iti ibagam? Ay, napuspus ko lata ti rupa ni isang. Ngamin, nanginaunay ti interest, dagiti ipapautang na. Nadayta ka manan. Agbirok ka manan iti rason mo, tapno saan ka masingir. Sa anak nga agras-rason, Waldo. Ibagbagak lang ti pudno. Ngamin, adamot nagdamdamagak kat kunada. Sobra kanutikas jay nga interest. Diyan ka mukin ka. Nagpuskol met ti rupan dayjay amarta. Dilagbaing. Isupay naibagam met gayam numano ti interes. Angem, dakam mo. Wan, imbagakan kwa na. Kat imanugot mat. Itatag singira. Ibaga nakit din asobra ti interes asing singira. Inlawlawag ko kenkwa na nga adda financer ko. Iso akas jay ti interes ko. Ay nawaw. Ay na, sigurado nga agbirbirok iti rason, tapno saan nga agbayan. Ha? Saan asyak ti kalkalabanan dayjay amarta? Kuna na siguro ang makalusot manen Kastamot tinaramid na kanimanang sabet.
Iso asa na makasingir ni Manang sabit kan kuha na tanagbuteng. Ay, no siya. Saan ko akabutang daya, Marta? Imanugot iti interes ang nagsaritaan me. At dapat pinirmaan na Iso asaan man nga kasta-kasta. Ha? Irwar kunto pa iti video kan record ti saritaan me iti imutang kanya. Mabiit man laang pare Waldo. Ay, ada ka di baga Marisang? Naibaglakit din ta nakita ka. Saanan ama sapul ama panak ijayayan nyo. Pare, ipalagip mo man kin ni Mari Marta. Tabayadan ng tiutang na. Ay, diyak mo iti dayjay nga asawak, Mari. Nagadulakit nga amunan. Sang kay baga na anangina kanong amin ti sing-singiram nga interes. Wen, talaga anangina, tadda financer ko. Saan ko ako pati kwarta nga ipapautang ko? Inlawlawag kumatday takin ni Mari Marta, sakbay nga imutang. Ay, kung naktumot kaming kred. Amuna akasta ti interes, asing singiram. Sa ita, agpatangkan ki din. Adda video kan record ti saritaan me, pare. Ah, Ala, umay ka, takitaam, ipabuyak ken ka. Nabambanugak, Mari Isang. Pangaasim tadi mo disturbuan ti panaginanak. Ay, nawaw. No amom kumati agbayad, saan kan akulitan, Mari Marta? Angam kasla nalipatan mo, tanti utang mo. Di mo malagipan ti agbayad. When ta sobra ti interes asing singiram. Ulitak manan Mari Marta. Sakbay nga imutang ka, imbagakan ka no mano ti interes. Imanugot ka mat, kat imutang kalata. Itatag singira, agriri kan. Oray i-post nak iti Facebook, Mari Isang. Saan ko abayadan jay utang ko? Di ka agar-aramid, Mare. Tada video kan record ti saritaan ta. Ha? Naglawag. Imanugot ka iti interes nga imbaga. Anya ko matbibiyang ko ngay. Sa anak nga agbutang, taamok ahusto ti ilablaban ko. Ay, nawaw. Ay, daytoyan tirigat na. Kundi utang kayo, intun pa nagbabayad, ado tiririyo. Una yan tikas na ang klase ti panunot. Da kayo laang ayat agkasapulan iti kwarta. kita mo umaminsan, bakit? Saan anasaya ti kasta? Asi ka lang arudon ti nakautang. Kasta pa'y teramidan. Di oray ipabarangay nak. Sa anak nga agbutang. Na, ay, di mo karkaritan ni Marisang. Di mo amo, ti kabalan na. Oh, sa nabalay. Tawan pa'y mati na ibalod gapu iti utang. Kayat mo ka di ti may pabarangay. Kayat mo, ti madan iti record. Uray saan ka maibalod ta maibabain ka. Laglagi pon ba ita? Oho! Na, takas tapay lati sungpat mo. Wala, agpatangken ka. Agpatangken ka, aginggat mauman ni Marisang. Di agpost laang. Sa anak nga agbutang kunakmanan. Basta, illegal ti pautang na. Saan lang nga illegal? Nangina pa'y ti interes na. Kanayon ang nangina ti interes. Dahil tala ti rason mo may. Kat no nabuyak kan nang ko ti saritaan nyo, iti imutang ka. Naglawag nga imanugot ka iti 5% monthly nga interes na. Ita agriri ka. Ha? Agrason ka pailaan. Kino adda bijaw. Iso ti impakita na kanyak. Iso na amwak nga imanugot ka iti 5% monthly interest. Ay, agbain ka man sika. Imanugot ka, iti imutang ka. Itatasingirin da ka. Nagadon, ariring. Ay, nawaw. Ada ka din ni Mari Isang na narosita? Ada na pananda, Waldo. Apay ka day. Ada ko maitid ko kan kuha na nana. Anya day jay. Bayad, ti utang ni Marta. Ay nawaw. Ay naimbaglaangan na. Tanalagit ni Marta. Saan nga rod na. Anya ti kayat mo asawan. Kinisayak ti indulin na kwarta. Ay, mga no agririn ka. Tinapatag kat mabayadan na ti utang na nana. Ay, awatan nyo kidin. Taitad yun tao ka ni Mari Isang inton sumangpat. Ay,
Ay, agyaman naklaunay, Waldo. Ay, sigurado ang maragsakan ni Isang tamabawasan nun ti pampanunutan na. Naimbag mat na nakalagip ni Mari Marta kat nagbayad mat na ang nanang. Ay, ni Waldo, nga asawa na ti Imay. Anya? Ti ko na nakanyak, kinisayan na kanu ti kwarta nga iduldulin ni Marta nga asawa na. Ay, nawaw. Imbag pa'y ni Pare Waldo. Amo na ti agbaing. Ay, pudno launay takunam, anak ko. Agbalin ko man nga adal day takun kwa na. So asikamat, Isang, di mo pa utangan dagiti tao nga adu ti riri na no pa nagsisingir. Talaga asanin nanang. Narigat a pautangan ti kaskin ni Marta. Nalaing nga umutang, ngam no masingir, nagadun ariri na. Waldo, naksayang ti indulin ko a kwarta. Sika ka di tinangalang? Wen, imbayad ko iti utang mo. Ay, nawaw! Ada na patag apangaramatak iti day a kwarta. Apay nga yung bayad mo. Una, tadi mo ti agbayad kat singsingiran da kan. Siya akong tinangyawat. Isublim day a kwarta, Waldo. Hindi ka agar-aranid. Awanay, imbayad ko nga rudan ka ni Mari Isang. Ay, no, Waldo. Talaga adi ka ang pampanunot. Sayang ti discount ko ma. Anya a discount nga ibagbagamit. Inuray mo kumapay a pinagbalin ni Mari Isang a 1% ti interest sa mo binayadan. Ay, awan mon, Waldo. Di mo amo tag-diskarte. Nunay ka na ya. Kalukwan day tapang panunutan. Noan niya tinagtulagan niyo. Iso ti masuro. Manganan, Anyat masita. ay katugot manen No saan ka kumangamin ang nagpakalaeng kat binaybay am asyak ti mangbayad iti utang ko kan ni Mari Isang. Di naka-discount ta kuma. Ha? Adda kuma ti maigatang iti naimas ama sida. Day tala ka na yun ti bagbagamit. Ay, matitilong tilapayag ko na makangkangag. Pudno matibagbagak Isungarod nga agriri-react iti 5% monthly interest. Tapno maka-discount ta kuma. Hanggang napan mukit diin ti kakaisuna kwartata. Ay talaga di kag sardang. Talaga nga urayam ang mapunwanak. Ay, ti utang bayadan. Noan niya ti interest ang nagtulagan niyaw. Iso ti bayadam. Naggadto ka ariri mo. Unaw, urayam ang makarmaka sa kaagnakan. Kasta ti kaya mau. Ay, saan? Lakay? Ay, nawaw! Ti utang katrumbeng amabayadan. Di mo gundawayan ti padam a tao. No anya ti napagsaritaan, isungarod ti masurot. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Well, bumangon ka ditan. Aldawag. Samuel! Nasa pa ba yung nanang? Madamdamag pa bumangon.